Ipakatap na sa sunod semana ang mga bag-ong contact tracers sa Mandaue City. Subay kini sa mas palapdan nga contact tracing policy sa syudad. Ang report ni Nico Serino. Natapos na ang training ug orientation sa mga contact tracers sa dakbayan sa Mandaue. Gigrupo-grupo sila sa managlahi nga batch nga gilangkuban sa mga newly hired ug mga barangay-based contact tracers. Ang syudad dunay 37 ka mga bag-o nga city-funded tracers, isip puno sa gidaghanon sa mga taga-barangay ug inabagan sab sa kapulisan. Matud sa hepe sa tracing team, i-deploy ang mga bag-ong tracers sa 27 ka mga barangay sa dakbayan. They will be supervising the barangay contact tracers. They will gather the data from the barangay contact tracers and submit it to CTOC. Pasabot ni Entise, importante kaayo ang contact tracing strategy aron mapugnan ang pagkatap sa COVID-19. Mihatag siya og sanglitanan sa usa ka kaso kaniadto sa syudad nga kun wala pa matrace, mas daghan gyud ang nataptan sa sakit. Usa ka positibo nga pasyente mitambong og party kun diin moabot sa 15 ka mga tawo nga naka-close contact niya ang natakdan gayud. They had a birthday party last May 28 and that was based on the contact tracing. We immediately went to them, the contacts, isolate them at the barangay isolation unit, test them, and out of the 14 we managed to capture 12. And out of the 12, we managed to capture 3 second-generation contacts. Bisan ni gamay ang inadlaw-adlaw nga kaso sa Mandaue, matod sa mga opisyal, di gihapon angayan nga mukumpiyansa. Kagahapon dugang 19 ka mga kaso ang natala sa Mandaue City. 514 karon ang active cases ug 1,410 ang naka-recover na. 82 ang natala nga namatay. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.